helmet. Wala. Nindutas bay sa ibabaw. Musa kami di agad sa ibabaw guys. Kato mi sa bay sa igsoon ni Papa. Sa kami danis ibabaw. Naibay nga rang ka-cute. Tubo ang bato diri. Gamay ang dalan. Saka, hangat. Saka gihangat ko. Nga mga riyo arimidari ila ka kuan guys, ila ka tiyo inting. Kay inganig ba sa mo ang lola sa uno. Inganig ba? Hangat man. May manok ko pang sabong. Ka nagmanok. Hala, nakakatod sa gyanan. Muradari man to. Handa naman siguro to. Ha? Masig na sud. Wa pa ganita ning ayo. May nga nakagway tao. Ayo. Wala ito lagi sa bukid siguro. May mga mais oh. Ayo. Na daw. Uloy. May mga mais oh. Kuy tao eh. Ni iro taka lang taka ni ka diyan ah. Basta balik ta. Pier mo yung sir sa una mo. Gihapon. Ayo. Wala lagi tra. Way tao guys. Sa bukid siguro. Niyanta mi tujo dari. Ito po wala ito. Dagana dig mga nag mga Bayar baydan. pala sa una ni diri pamiguyo kana. Gatong balay diri oh sa kabuok ding. Kana din karaan. Palayaw diha kare. Mo ni jung gipuyan sa una pa. Kana. Kanang balaya. Mo din nagipuyan nila ni Junjun sa una guys. Yung bala. Ikan mig syudad diha mi. Una kuno nilang pudyo gikan silang syudad na sila ni pudyo. Unja karon nagpudyo na igso na ni Papa. May mga kapadjas eh. Ano nga siguro sa bukid. Way tao. Jote mo ni Domingo ako lang yata. Balik. Ito Domingo ba. Gana baginot ta na manok. Oh halagiring tanaw ragiring. Di pakan ni kabi ay sikon pakon ni kana na. Karang kay misud. Hala, parang ka-cute. Gajang-hajang. Pero yun wala sa ko kaya. Tapos balay no. Cute. Nindot kay lang taon sa ubos ba? Pantang mo ba? Dahil ako ni Pilis ko. Kasi nga nasa ari may matulog sa ubong diri na natulog. Ade. Ah, Mungkin siya nang pala yung balik ano ko ilan. dili nami guys bye. Wa mi ka kuan sa mo ang gamo ang tojo dato ilatiyo inting wa ipoy tao. May gananay taligsik. Naning taligsik na pa. Patay. Sa natabuhan. A few moments later. Hi guys, majong buntag. Magdungag ta. Ulam for today. Sayote with patatas. Sagulan o corn beef. Mahal man kadyo patatas, puro patatas. Cinta ni Giso patra ko buo. Kamusta namong tanan guys? Mahinaot ko nga okay ramong tanan, namos madyong panglawas. Mangyamping mo sa kanunay. Sa inyong pagpanarbaho. Labi ng nasla yung dapit, mga OFW. Amping mo sa kanunay guys. Hindi ko na ko, hindi ka magdali-dali. Ako na ni.
Tabangan na kita para din lang kayo ka mag... Kuhan, napakayutan o. Kasi panita niya, ang utan sa panataw. Marang dili kay tabangan si karang dili kay tama. Dagan kay buhaton. Di mo ko maghugas og motor kay ulan man, hugaw gyapon. Sobrang rapid kas karti. Ayun. Adlaw sige kugas motor bisag lapok. Magyapon ni nagkuan malapukan. Nga hindi ka maghugas og ulan. Pero ni mugasan ka sa kadwa sa isa ka semana. Ayaw, kay manggahi ng mga hugaw Di sa kay- ilalong. Halos kada adlaw sa magyapon malapukan. Ug dini mo na hugasan kada adlaw ang lapok si ilalong ma kuan manggahi. Ipilit sa pintura, inigtangtang ang apil ng pintura. Na jud. Ugma na lang kung maghugas kay ulan po. Sobrang gigi kas karti. Grabe, arte ba yan? Di ba pwedeng gialagaan lang? Di jud arti jud. Kartihan. Di bawas lang ka daw. Tungod Mura sa- mag nay prinsesa isa kay kada adlaw. Di bawas sa kadok tungod sa kuan. Tungod sa bahaw. Boss, hindi na kinailan magbas-bawas. Yan. Gi. Pagandam na. Agop pa man si Mama Linda. Agop pa ka. Nila man nagmamata na kan kalit mo nagsambat. Tingog na ganito. Kalit mo nagsambat. Kalit mo nagsambat. Bitaw. Kuan bitaw. Opa. Oh, mana ko tabang na ko niya. Tabang na. Hugasan na ni. Dahil hiwa ah. Hindi ko naman. Tanawa. Paluma kay tabang-tabang. Jadi ni motivasyon. Ika di. Ang tabang naman ka nasugdan naman ni mo di mo nang tiwason. Tanawa yun beto ka ni hagligo na. Napasubok ka na. Di may mawadag ka mong guys. Kadugtong nis kinabuhi. Sabi ako bi, nakaw. Hindi ko hindi ka magdali-dali. Kuwaira ko bukang kwanda ni. Ang sagulda ni. Yung na ni nato ni kwan guys. Patatas. Nato ni sagulda ni. Corn beef right ni sagul. Yan say English sa patatas pa. Pusito. Potato. Di ba ang kamuti potato din? Hindi. Yan saan kamuti? Hindi ko alam. Potato mong good po dag. Kuan, kamuti. Dili ko patakang istorya niya. Kamuti man po ni siya, tabang lang. Pwede mong kabuing. Bitaw, Mura mo nahubog lagi. nabilo mo po ni sila sa kamuti. Ang patatas, Potato. potato. Ang kamote. Ang kamote, Muting kahoy. mo ni trabaho sinahan guys. Kada adlaw. Magnahunag na siya sa daanan kada adlaw. Mas kusina magpudyo. Naman natagiwa guys atong patatas upuan guys sa yuti. Nagatangi sagol kani Carni Norte Australian mo ni atong sagol guys. Sa katong ilamas kay wa na may bumbay. Nanira lamang ahos. Ikungkong pa si Lola ah. Si Lola nagtikungkong. Meron na dito. Ang batang ang tubig. Baka naman yung kagpuan. Ito na lang magpalimbo. Kanding ba? Magkagkandingan ay bangs. Yan na guys. Ang gato ang kuwan. Sayuti with patatas nga naay corned beef. At sa ni pamukumukon kay masinig mo kaon si mama. Sarapan guys, kansudan guys. Patatas with sayuti, ganay corned beef. Ngayon ta guys. Magkwentong barbero na naman tayo. Ang init na kanon. Ang init na kanon. Sa istorya ni be. Istoryahi.
So, pamahaw dia. Pamahaw mo. Ay guys, dalakan guys nang ka guys. Ni si Jang amin na tamison. Ato sa ning gutay-gutay yun o ginagmay. Ano na ma? Ito kimbo gani ka. Ito dia. Ang bahan na magkitali mo ma. Gawas pa siya. May buta na itong PC. Ikan dito pa itong riba na ang bayan. PC. Yan na lang mama, di na nakabarag-barag dun. Sige na lang naglingkod. Lupos na. Hindi na nakabalog. Hindi mo tindag na magkikimbo diha. Nung kaning dirira na sa balay, di na mo delikado. Hindi pwedeng hindi na sa lakaw-lakaw. Mastak na. Mabaan kong mama. Mabaan kong mama, bakit dyan magbarag-barag din dyan, ma. Timbog galit nga kami rarabang duha dali mabilin pirma. Dala guys, nahimay na nato guys sa kunangka guys. Ana guys, butangan nato kuan guys, tubig gamay kaya tang itunaw sa masukal. Ana guys, ug matunaw na ni guys sa tanan ning ilunod ang katuang nangka. Guys sa tanan ning ilunod ning katuang nangka. Inja atong okay-okajon taman nga mulapot si Ja. May to slice din niya. Lamin ni si Jai palaman guys. Mungkin yung sakit na, nagkaumot talong lang. Ha? Mo di ay. Sakit na pag imong tuhod. Mura nipitik. Nipitik ba? Nipitik. Yung pang nabiri. Grabing humutag nang ka. Radyo. Hawa daming ko ibe, sabay-sabay. Nana guys, ang atang minatamis. Sabi nga dyan yung tamisa. Tamis pa ni si Johang kuan guys, gugma. Tamis pa si Johang mga uyab. Lamin na ni Zay palaman. May pa ka mamahaw. Nana guys, luto na gato ang minatamis. Pwede siguro ni sudang kanon man o. Sudan ko, tinasa ko. Kauna mga gagmay kami ang mga ilisig. Ang ganyan pa. Kana mga juicy. Kauna gani o. Di mga mga juicy hon. Agamo. Agamo mo sa kanon. Mahuna. Kasi ganong magkapi ka. Bawal ba magkakapi? Di bata pa ko pinadi ako edad. 15. Yeah. Kami mga idara sa una, di man may magkapi. Sa mangurog lang gud kay nagpalpitit na. Wala man gid ka buo. Isara ang tabo ang. Di magud ko di sa ani. Duwa mga basong sulod ani. Atad gid ka na. Problema mo kali may kemino. Problema lagi. Guy, di ka lagi ka lagi. Mga bata pa ka mo. Wala na ko na. Wala ka mo. Di bata pa mo. Awa taganan ako unsulod na. Ako sa una di ko minuman na. Oh, Ako sa una. minum na ikaw Oh, na na nawa. ko pakataw. Nawa o nawa. Kasi sakto lagi ko. Garak-garak na taan. Oy, Ming, ano nagpagkastan ka man dyan, Ming? Gilantaw ka ni dyan mga gabagulbol. Ha? Ngalang tao ka diha. Magdag-usap ka diha. Hmm? Ha? Wapay pumahap. Uy, tubig. Balit lang ka dito. Kani may tubig. Uy, nga init man.
May tag... Kung anak kay daghan ra ba na? Tani. Di pa makalang ganyan. Banawa lang ko karon kumpang na tayo. Unsay kunik sa kape o ganang pagka kuha nimo? Wala may ala. So kung apuhan sa una nga, sigigyaw-yaw na mo kayo. Kanang di kang limang magduwa o patintiro, wala, mahugas ang tiil. Unsay kunik la kape mana? Ipanghinugas din ang cocktail ng kape. Naugling kaya akong mutangal termos ni ay kung piyong-piyong imin. Hindi mo lang kung piyong-piyongan. Bakit ka karoon kayo? Sugo ka man karoon. Nantikoy na rin ano. Awa daming. Kilaw dyan karong lula ron. Nakadiha gapan takantag. Mag-unsa mo ka diha? Ha? Gigutom ka na? O ganito ni mo hutdag yung paimong kanihapon? Hindi ka lang yan piyong-piyong. Mura yung dangatan na ng rin. Hindi naman ang sige di aga. Lulok-lok. Nani sa'yo, Tima? Sa'yo, Tim, nagpatatas. Sagol. Lami mo. Magpulam lagi na day. Corned beef may gibutang. Ah, Alam mo, nama, mukhaan ka na nama. tayo kung tuhod talaga nagkaon ko kami sa talong. Di na yung pakalakaw-halak. Kung kanon magsulat lang ko permi sa gatas. Kamunggay, Rajud. Basta mag-init ganini ito niya akong tuhod. Yung sakit talaga, sakit kaya ilakaw. Ako pinag-imanan. Walang hilantan, oy. Pero tuhod, rapod. Oo, kanina sa tuhod. Wamang ko ilaing gibat. Pero kanina mag-tuhod. Kanina purog mo ako gi-paralyze. Saan naman na nato? Minyo, para ni mo, wala. Menyo! Mawala? Eh, balang taas patiri sa mga bana. Di ka nagpakalakaw. Di ka nagpakalakaw. Pakaulo ka na. Na may mupasaan. Na, makakalago yung pa. Maglingkod na lang ko. Ano, unsa ka na isak? Unsa kaya itong buhat na ng imuhang tuhod? Balo, wala ni at nga ni. Kung ipa atiman paghilot ma. Walang sakit. Sakit ang gihapon. Kaya makakaon ko tupak. Ang sakit ang gihapon. Aw ha. Walang kilot. Ipaibot ka na, oy. Ipaputol ko niya magluhod na lang umulakaw. Unsa ma? Magluhod na lang umulakaw. Paputol nimo. Oo, paputol. Upa. Kala na may problema. Luya. Sa kwa na ma, mo na resulta si mo ang sigig panahi sa una. Gay mong baon, gay mo ang tubig na nato isod. Dara, kape. Nasa may mong imdan, kape may mong ibutang na ng imuhang baunan. Kape may nubig? Aron ko no ma, kape ko no mo ijang hinubig ma. Mayo din na. Todong, ay pagmahay. Bisultian ka na. Dara guys, agatong kuan guys, minatamis nga nangka. May rami. Pa, ano? Ikaw ma, Dawan. kan ka na rin? Matangit ko. Wow! Tapon day. Na guys, kanta guys. May parin paano. Taganahan, din na taganahan man yung utudan eh. Cheese pa ba? Kanta guys. Nagpaikag. Managkuan guys, timo. Jauwan. Ang sabaning langit tayo sige malamag-uwan. Nakatugnog panahon. Na. Uwan.